Human sa Talisay, usa ka babay ang nasikop human giingong nagpasiugda og bingo sa ilang barangay. Kinibisan pa man og higpit nga gipatuman ang no gathering ug lakip na ang social distancing ning hulga sa COVID-19. Si Lian Sinkulan sa report. Sa 59 pesos nga pusta, nasikop si Melanie Montisilio Rosales, human giingong nagpasiugda og bingo sa ilang lugar sa sitio Kalinaw sa Barangay Tangke. Gisikop sa kapulisan ang 48 anyos dihang naaktuhan nga nagpasiugda sa bingo. But this fellow has no respect for our policy, so we immediately proceeded in the area. Unluckily, ang katong mga nagduwa nakalakaw because it's very interior. But we were able to arrest the one who organized katong bingo game. Gawa sa sugal, matod sa kapulisan nga ang bingo nga iyang gipasiugdahan nakapatapok sa mga bata ug tiguang aron makalingaw-lingaw. Kinibisan pa man nga higpit ang pagpatuman sa no gathering ug social distancing aron kapugngan ang pagkatap sa COVID-19. We will file number 1, violation of Presidential Decrees 1602 kanang sa anti-gambling law. And at the same time, since there is already a Sangguniang Panlalawigan resolution, Resolution 778-2020, issued by the Sangguniang Panlalawigan, which has penal provisions. Subling hangyo sa kapulisan sa Dakbayan nga motuman sa mga lakang alang usab sa kaayuhan sa tanan. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Pista.